Lami ang sadian padako diyan ni. Buangan ni mo bayong. Grabe kung kaang-kaang atong imsay gabi god gibutangan to nimong maayo di ay. Insay. Oh. Ay. Nanghang ang buganan. Pastilan. Iman. Kining ako basta maon ni mugahi. Basta kay magwang rang itoy no. Oo, magwang rang itoy. Pastilan og napay dunggan itoy. Kasabuungan og kanang Usa ka baldiro no. Oh. Grabe. Manan mao lagi niya ang ato watay problema sa bunal kay mga dagko man kani wa na gani halos musukol na tong mga babae kay managan man kay tungod ko ng dagko kay tag bunal niya. Ang problema ang luoy na to ani kitang tulo sa tong amigo na to nga kuyog na tong tulo ang usa na to perting luuya kay amigo na to murag na teleport wa palibak papalibak kay wa na sa kakat unsa man nakatus mo kagabi walay wa na may sugot ko babae kay las kong gidiskartian ba ibo kay ko ato bay nya pati katong kamayon ba katong wag kini mo mo nga pagpangihin ako ba ug bantin lipot di ay nagsigpoon tayo mo natagbaw pangita pag sigpo na ako kasama gis bay pagtanaw niya nga perti man gamay kay bugal-bugalan ko ay tani bay di nga to nimo nga ay bugal-bugal na kilok magana ng kigwa tamot na ng manghos kigwa kingan bitaw na ko na nya ganaham di sa katugon makabugat ba gusto niya presto ay di ba ano ba sekreto ni mga dagko gini mo bay ang amo ang sikreto na mo ni bay buyong batir gin sa yun na bay na kayo naarta na daghan dire ang pagpadako bay oy libon-libon ato ka libon mga libon familiar ka kanang hagunoy familiar ka na pang-ilom na dili na bugal-bugal ang uban ang uban himuor gyud na siyang tissue tissue pero kibaw ka mo na sikreto na mo na ni Dudong Buyong nga kanang ana ba ang uban dahon ana anak nimo kabantay ka nang budbud nga inana ba ug ana na bay mo pangsyon man mo anak man nagtaas anak ka nya anak pag nimo kanang nya ang kanang uban kauno nimo man sige bay nya mo ipik dayon oy naunsa man taong ka amay alis ako bay asa naman ka oy alis ako bay oy Ito, magkagwan. Ito totoo. Malimaw, turong agunoy, murag ikan libak. Mana resulta, anong pating gamayag patitin. Pating loya ba? Bisa maayo siguro. Kung ano, ito bangagan, lubngan atong katong bumba, mga anak-anak ba? Lubngan ito kakan. Para mumurot ba? Murag balon. Kaya balon nga. Oh, kadaan na ba? Basin ko rin na may salita. Wala na nga, unro kagunoy. Nagani nagkakaguloy. Tinuod ito sulti sa mga abay. Kaunon ko. Lami ang sadian padako diyan ni. No. Yaro pa ni. Ako ni ipanghambog sa mga babae ba. Basta gabi yun niya sa manatagbo ka. Hal, nanghang magaling ako agad ito para tagbaw. Sana all. Ano? Wala yata, uy. Ikaw? Wala ra. Ha? Chill ra ka? Sus. Why ayo eh. Gausik-usik lang sa oras. Ano naman? Wala kami kama. Saan sa niya ikama nga? Nangihi siya ba na? Ako tang glipot kay ako tang anaon tan-ano kung dako ba? Sus, wa mo po naklaro, oy, gamay mo na ami. Ito ay challenge. Wala ang saan ka. Sus, gamay di kayo. Paka-disappoint na lang. Kaya nga, may pangkigwag-gilok pa. Kaya, sus, may gilok di ka nagigwag. Nara, nagpalibak. Ay, mo na. Sige, tingin mo. Ani ko pa kay. Sig, ang atong naudlot nga kagahapon ba pwede ba nato ipadayon? May palagi ko nung kigwag, gilok pa. Bagag na, ang gunin mo. Oray ka mo, pakita gyapon kanako, no? Ako pa makain, anak. Inak mo pakita, gubay, uy. Oy. Kuan anin tubo na ni. Nini nga na, Mars. Grabe kay kanyo. Di. Saan ka? Tubo na ni. Tubo na. Pero tayo sa ba? Kung ka lang agunoy, uy. Ani mango. Mo na sikreto ba para padako wa. Allah, padako sa tuloy. Hagunoy nga. Ilo man nag. Ingon ako mga amigo. Pakanon kong hagunoy. Ay, di ba? Ya ang uban maihaplat na ihapa. Ay, hampol.
Gipulog kasi mga Mo nya gusto ko ya kamu Oy. mutanaw. Ayok na imong amigo oy, Di kinangano. gusto ba mo mutanaw? Oh, sige. Wala ikaw lang. Mutan. Oh, tama. Sige. Sige, ito na. Hala. Asang oh. Wa lagi mo gimaw. Muna siya ko sa inyo. Naunsa naman taon to eh. Gibulog ko nila Cesar buyo. Nagbabulog man ka atong mga muryo-muryo man taon to oy. Labaw pa man sa atong Ako pa nimo no. Adto na lang kasanyuan na lang siya paggawas. Di madana lang ni oy. ay sa kasi madam. Gusto ko. Madana. Dili ko. Gusto ko.